Ang gugma murag tae, di pwede dulaan. Hey, what's up yo mga idol? So welcome sa itong video karon. So nga ito pagkabuhatan karon mga idol is mubasa tag mga random post sa atong mga friends sa FB. So ang atong topic karon mga idol is about sa gugma, kabahin sa gugma. So tara, let's go. Ang gugma murag bangko, ayaw biyae kung di ka gustong mapulihan. Ba't di mo pabigyan ang pag-ibig ko? Dapat naman ang puso. Ang gugma murag gabinirahay og lastiko, kay once mubuhi ang isa, masakitan tong gagunit pa. At ang hirap, ipapanggapan ba? Ang gugma murag math, kay kung makakita siya og greater than, iyahanak ang ilisdan. Ang gugma murag tagay, kung dili pa para nimo ay kiluga, para dili ka masakitan. Ang gugma samara na sa kape, kay kung naadik na kaniya, lisod na ka makatulog. Nais ko'y magkapiling kang muli. Ang gugma murag bula, kay bisan saon nimo og dala, mahanaw ra gyapon siya. Kahit sandali palaya. Ang gugma murag tae, di pwede dulaan. Ang gugma murag buhok, nganong patason pa man, nga putlon raman di ay. Umiiyak ang kusukot sumisigaw. Ang gugma nakos imuha murag lubi, kay pagsaka nakos kapayas, nahulog kos bayabas. Umiiyak ang puso ko. Mayon ta ang gugma murag chinilas, dili makumpleto kung wala ang kaparehas. Ang gugma murag humba, maayo ras wala pa kay lami, pero kung naana mabalaw ra ka. Having you near me, holding you near me. Ang gugma murag sibuyas Bombay, usahay pahilakon ka, usahay pakanunsab ka. Is it all or nothing at all? Nihunong na ang ulan, pero gugma nako nimo wala pa gyud na human. So that's all for today's video mga idol. Thank you sa inyo nga pagtanaw. So if na kay hugot na kay gibate sa imong kasing-kasing, i-comment na sa boss para atang hatagan og pagdagad sa sunod video. So thank you. Bye bye.